buhay magpakailanman. Kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo, oh Jesus. Sa buhay kong ito, walang pangangamba. Ikaw ang pag-asa. Sa'yo tunay na kagalakan, mababayaran ng kahit ano pa man. Kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo. Kay saya-saya, kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo, oh Jesus. Kay saya-saya, kay ganda-ganda, kay saya-saya, kay ganda-ganda, kay saya-saya, kay ganda-ganda. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang buktong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himo siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nag-ingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan.
Mili. Mayong gabi, mayong nga pagiguban sa mga kaigsuonan nga nanukad diha sa sitio Ampak, sa sitio Linaw. Ato mga kaigsuonan ni Brother Johnny, Sister Christy ug ni Brother Julius. Mayong gabi, may pagiguban ato igsuon nga nanukad diha sa sitio Kalatagan, sakop sa barangay Tolosa, no? Salamat kaayo. Maayong gabi, may pagiguban ilabi na sa ato magigsunan nga nagpuyo diha sa sitio Pantag. Maayong gabi, may pagpaminaw. Pwede ra gyud mo magkasunod sa ato nga programa. Dili lamang diri sa FM Station 11.3. Dili pwede ra gyud mo magkasunod pinaagi sa live FB. I-search lang gyud sa inyohang FB ang ato programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Ato bang ang mga kalisod? Mayong pakiguban, dalaygon ang Dios nga nagpanalangin ka natong tanan, ilabi na sa ato mga kigsuonan nga nagsunod na sa ato nga programa na inintak naa. Ato igsuon Sister Vivian, mayong gabi, mayong pagpaminaw. Salamat kaayo sa imong pag-share, Sister Vivian. Si Jervy Rimes Espinosa. Good evening, Pastor Gideon Candelario, watching from Maparat, Davao de Oro. Maayong gabi ni Ruchel Gaba Singgit, maayong gabi ninyong tanan, og maayong pagpaminaw, happy watching ni Tata Naro Panansang. Matod pa, okay, no, salamat kaayo ni Jerby Rimes Espinosa sa pag-share sa ato nga programa, og ni Brother Ruchel Gaba Singgit. Maayong pagpaminaw ni Nior Edgar Sumampong, dalaygon ang Dios. Maayong gabi ni Pobring OFW. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan nga magpanalangin kanato sa ato nga panag-uban ni ining maong programa. Ang ato rong hisgutan mga kaigsuonan ang libro sa Hebreo. Mayong pagiguban ni Elgisita Kamingawan. Good evening. I watching Maragusan, Davao de Oro. Rachel Gaba Singgit, matod pa request kog song Pastor gihimo mong bag-o. Salamat. Ang pagsinggit ikabalos ko, ang pag-awit ikabalos ko, mga pantay ikabalos ko nimo. Ato tagaan mga kaigsuonan ang awit nga gi-request diri gihimo mong bag-o. Mayong gabi, may pakiguban ni Nior Edgar Sumampong. Mayong gabi, Pastor Amping. Salamat kaayo. Ang Dios maguban. Naalang sa dapalin sa kadalanan. Maayong pagiguban ni Rindo Nairi. Maayong gabi, Pastor Gideon, watching from Saudi Damam. Salamat kaayos niyong pagiguban. Kumusta mo? Ako nagtuo nga naa mo kanunay sa panalangin sa Dios. Tungod kay maunay atong gihangyo gipangayo sa Ginoo nga ang tanan nga atong mga kaigsuonan nga nagtuo kaniya iya gayong panalanginan. Sa miaging mga adlaw mga kaigsuonan, wala gyud klaro nga signal, walay klarong kuryente dire. Niya salamat sa Ginoo karong adlaw, okay na gyud. Lamang na nanulhog sad mi sa lungsod sa Malabuyog tungod kay doon na may gikinahanglan pong paliton. Tungod kay pila na pud ka adlaw nga wa gyud mi ka panulhog, wa mi ka tugbong. Wala nga wa ko ka live kaniyang buntag. Pero ugma maka-live ta kay Sunday service naman pod ugma. Anya basin tuloy-tuloy na gyud maka-live putag buntag, maka-live putag gabi. Sa miaging adlaw mga kaigsuonan, tungod kay taas-taas nga mga panahon nga dunay mga pag-burn out diri sa bukid. Samtang mikuha ko gitara, dunay gihatag ang Ginoo nga kompos. Unya ako ni siya nga i-share sa ato akaron nga panag-uban. Ako ning gi-titulan og makapahulay. Okay, makapahulay na ta sa kalisod, makapahulay na ta sa kawaladon, makapahulay na ta mga kaigsuonan sa bisan unsang kabugaton. Mao nay unod diha sa awit mga kaigsuonan, unya
makapahulay og asa ta makapahulay mo ni atong paminawon sa awit nga makapahulay. Mo na gihatag sa Ginoo niya ako ning ipaambit, ako lang unya ning i-record unya gam-an ako og cord sa ato ang record unya ako ra pong i-upload sa atong programa. Si Rendo Nairi, maayong gabi, Pastor Gideon was saying from ako na din nabasa, no? Salamat kayo. Si Janice, si Ingracial. Good evening, Pastor. Kumusta na? Salamat kaayo, Janice. Maayo kaayo ang Ginoo. Okay ra gyud mi diri nagmalamposon og nagmalipayon. Mayong gabi, mayong pagpaminaw, happy one sing ni Sister Norberta Yutratsi. Mayong gabi, Pastor, sa tibok mong pamilya. Dalaygon ang Dios sa tanang panahon, nagtagbo og nagatiman. Kanato request kog song, imong gunit. Salamat, Pastor, and God bless. Makita ka, O Diyos. Gikutan mo, O giubanan. Mayong pagpaminaw sa tanan ato makigsunan nga mo reply niini ato nga programa, ilabi na ni Sister Alda Singkol nga nanuka diha sa Surigao. Maayong gabi, maayong buntag, maayong udto o gabi, panihapon, maayong hapon. Kung unsang orasaha ka mo reply, ang Dios magpanalangin. Mayong gabi, may pakiguban sa tanang mo reply, labi na sa ato igsuon nga nanuka diha sa Mississippi, USA. Sister Jocelyn Green, maayong gabi ninyo diha sis, uban sa imuhang pamilya ug mga kaubanan diha sa USA. Ang Dios magpadayon pagpanalangin. Mayong gabi, may pagpaminaw sa tanang mo reply, labi na ato igsuon nga nanuka diha sa Compostela ug mga silent listeners sa ato nga programa. I declare blessing in Jesus name. Mayong gabi, mayong pagpaminaw ni Renante Pupoy, Babatido Manlinumbay. Mayong gabi, Pastor, request me again awit makalangit ang bata mo tudlo kay malingaw gyud akong anak 7 years old, si Bibi Rina Nadine, watching from Sitio Ginitan, Pagalungan, Cagayan de Oro City. God bless, Pastor. Ginikanan, no? Request atong igsoon na ako'y i-share, no, sa ato ro nga panaguban na ako'y bagong kompos ato paning hapon or sang adlaw na ako ni nahimo ako ning gitaytulan og makapahulay. Malipayon ko nga mo share ni ini tungod kay nabati nako nga ang Dios naghatag ni ini kanato sa atong programa. Mayong gabi ni Joy Matuog. Mayong gabi, Ma'am Joy. Unsa may ako ang Ma'am Joy or Sister Joy. Mayong gabi, Pastor from Kansumandig. Kumusta mo diha ipangumusta ko ni Brother Ray. Pangumusta ko kugihan nga tao niya kabalo ko nga taas og sakripisyo niya mapaubsanon nga tao. Ipangumusta og gihatod ang akong pangumusta ni Brother Ray. Mayong gabi, mayong pagpaminaw sa tanan nato makigsunan diha sa Kansumandig. Dalaygon ang Dios magpanalangin. Awit makalangit imong gunit diri lamang sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Si Sasi Kundi, mayong gabi, Pastor. Magpaampo ko madayon tibuok ko pamilya nga magkaiusami sa pag-alagad sa Ginoo. Pagkanindota sa imuhang gipangayo, ihatag yun na sa Ginoo. Ato nang ihangad og salig sa Ginoo. Si Marlene Garganera, maayong gabi, Pastor. Palihog kog please sa song sa awit sa gugma, Pastor. Salamat and God bless you always. Uban sa imong pamilya. Na imo man kong giadto, dili kayot ko katuo. Nga anong gibuhat to, bisan kang ngit-ngit sa talan. Mayong gabi ni Melinda Riambonanza. Mayong gabi, Pastor. Mayong gabi kaninyong tanan. Og ako kamo gidasig sa pag-share sa ato nga programa para ang ato mga kailagigala labi na gyud ang inyong tagsa-tagsa ka pamilya masayod nga nag-live na sadta. Mayong pakiguban ni Sister Rose Datuon nga nanuka diha sa Malaysia.
Na ako'y awit mga kigsunan, ako ning kantahon, ako ning nakumpos sa miaging koan. Adlaw o hapon man siguro to. May agi bang adlaw. Ako ni siyang gitaytulan og makapahulay, makapahulay, no? Makapahulay. Okay. Ako ni siyang nakumpos mga kigsunan, niya ako ning i-share, no? Ako ning kantahon sa ato nga panag-uban. Gibuhat ang tanan, di man ta kinahanglan. Kung mga imong gipat. Ako ang i-share, ho. Ako ang i-share ang ato ang bagong kumpos diri sa tong programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Makapahulay. Kinabuhita dunay nag-atiman dinhi sa kalibutan. Kita gibantayan bisan sa kalisdanan, bisan sa katalagman. Ikaw ug ako nakalaban. Ang kinabuhita dunay nag-atiman dinhi sa kalibutan. Kita gibantayan bisan sa kalisdanan, bisan sa katalagman. Ikaw o ako nakalaban. Walay laing magbalantay, giatiman pagyud kita kanunay kang Hesus. Ikaw ako makapahulay kang Hesus. Ikaw ako makapahulay. Ayaw usiki, ayaw gyud sayangi, ang nagsakripisyo kay ikaw mabag-o, kay ikaw gigiyahan o gitudloan aron makapuyo sa kalangitan. Walay laing magbalantay, giatiman pagyud kita kanunay kang Hesus. Ikaw ako makapahulay kang Hesus. Ikaw ako makapahulay. Usap padayon ta sa pag-alagad niya, diha sa pagsimba, magkahiyo sa kita, dili na to kinikalimtan, magtinabangay kitang tanan, buhat ug maayo kita gantihan. Walay laing magbalantay, giatiman pagyud kita kanunay kang Hesus. Ikaw ako makapahulay
Hesus, ikaw ako makapahulay. Ako ning nahimo mga kigsonan sa diha nga gatiman ako ang anak at tungod kay naasay loas niya, naasay init niya, samtang nagtan-aw ko sa kong anak niya, sige ko iyo nga okay ra ka dong, okay ra ko niya. Nikuha ko gitara, samtang nagkuha ko gitara mga kigsonan, naminaw siya o niya nagkanta-kanta ko ato niya. Paglantaw na ko niya, nagsulat-sulat naman siya. Ako siging katagatahan. O niya, sa sige na kong kulo gitara, gihatag ni sa Ginoo, kini maong kanta, makapahulay. O akong ipasalamatan ang Dios, nining maong awit, makapahulay. Sa kinabuhi ta, dili na to kalimtan. Nganong hangtod karon, sa kadaghan mga katalagman, mga kalisdanan nga atong nagian karon kanunay tang nakalabang tungod na kay dunay nag-atiman nato. Mao ni awit mga kaigsonan, makapahulay ta diha kang Kristo. Akong balikon sa pag-awit para maanad-anad nato, no, kining atong bag-ong awit makalangit nga makapahulay. Kinabuhi ta, dunay nag-atiman dinhi sa kalibutan. Kita gibantayan bisan sa kalisdanan, bisan sa katalagman. Ikaw ug ako nakalapag, walay laing magbalantay. Giatiman pagyod kita kanunay kang Hesus, ikaw ako makapahulay kang Hesus, ikaw ako makapahulay. Ayaw musiki, ayaw gyud sayangi ang nagsakripisyo nga ikaw mabag-o, ka ikaw kikiyahan o kitudloan aron makapuyo sa kalangitan. Walay laing magbalantay, giatiman pagyod kita kanunay kang Hesus, ikaw ako makapahulay kang Hesus, ikaw ako makapahulay. Busa padayon ta sa pag-alaga niya, diha sa pagsimba, magkahiusa kita, dili na to kalimtan, magtinabangay kitang tanan, buhat og maayo kita gantihan. Walay laing magbalantay, giatiman pagyod kita kanunay kang Hesus, ikaw ako makapahulay.
pamatasan ikaw gini ka na. Bata mo tudloy, bata mo giyahi tudloy, pamatasan ikaw kini ka na. Angay magmainam po, tulong sa Dios tipigan, kay wagas Pinoy anan. Ikaw magmainam pingon, ka ikaw ilang panagingnan. Kung buhaton mo kini, ikaw mabulahan, ikaw gini ka na. Bata mo tudloy, bata mo giyahi tudloy, pamatasan tudloy, pamatasan. Awit makalangit nga gi-request dere. Awit sa gugma dere lamang sa tong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Sa tinulang gibati ako sa paghigugma nimo, tungod sa gipaki. Mayong gabi ni Vivian Ramos Morales pagkatay. Mayong gabi ninyo diha sis at ang igsoon nga nanukad sa Malaysia. Si Renice Dumungho, mayong gabi pa swatsing Liluan. Kumusta mo des Liluan? Si Lian Abuda Garces Kalamba, mayong gabi mayong nga pagpaminaw. Og si Idni Opsima, mayong gabi pastor sa tanan. God bless us all. Nalang ko'y pangutana pastor, sala ba ang paggamit og pulong sa Ginoo diri sa social media? Pinaagi sa pagpost og mga verse kon ang akong pamilya giyahanan pa. No, dili na sala. Dili na sala. Kurikong Godok, salamat kaayo. Og maayo nga pagpaminaw ni Inday Dorlin in Cabo Tinsay. Good evening pastor. Salamat nakapamati na pud ko sa pulong sa Ginoo. Sa kamaayo. Okay. Si Junior Pargan request ko pastor gaksako from Barobo, Surigao del Sur. Nakita ko ang gugma mo, uy kagadyos na akong ialagaran. Bisan ako magkasasala, di mo akong ipagkawasala. Tapos ka sa tanang pagdaig o pasalamat. Sa tinulang Mayong gabi ni Roberto Ngalot Iltagonday. Maayong gabi Brother Roberto og ni Antonio Matugas pastor. Maayong gabi, God bless you pastor. Request ko kinauhawan. Kinauhawan kita. Ako rin screenshot og si Eric Galarde request og ayaw pagduha-duha. Mayong gabi pastor, first time na kong tanaw sa live nimo, pwede request song sa Kalbaryo. Okay, salamat kaayo sa inyo pag-request. Si Romilita Bugais, good evening pastor, og kanatong nagsunod mga anak sa Ginoo. Request o Dios ania. Si Brother Jimel Reyes, good evening pastor, salamat naman sang imong pagwali sang pulong sang Ginoo sa tanan nga viewers. God bless you pastor, salamat kaayo. Okay, ni Inday Dorlin in Cabo Tinsay request makalangit pastor dito sa cross. Request pastor ako igsoon Jackie gisigig ubo. Salamat kaayo. Dalaygon ang Dios. Si Dante Epabol, maayong gabi pastor. Kalbayog City, palihog ko patukar. Song Lakutay. Sa kuano sunod ni Inday Dorlin in Cabo Tinsay, dunay sunod ako ang ngan o niya ako ang profile Gideon Candelario.
Muni akong giingon nga dunay ni gamit sa ako angan, dunay ni gamit pod sa ako ang profile. Wa ko kabalog kinsa ang nagamit. O niya nagpa-accept siya nga ako. Amo ni nagsunod sad sa ato ang programa. Gigamit niya ang ako angan o ako ang profile. Kining Gideon Candelario, dili ako'y nagaunit ani, dili sad ako mo'y naggunit ani, pero ako nagtuo nga ang Dios magapamuhat kaniya, ang Dios magapanglihok kaniya. Og ako nagtuo nga gamhanan ang Dios. Kay dili ni ako ang gunit ani kaning profile. Si Dante Efabol, maayong gabi pastor from Calbayog City, palihog ko Pastor Carsong Lahutay. Okay, ako na nga kantahon. Request song dito kadto gibuhat mo na ang tanan. Diha kang Hesus. Okay, diha kang Hesus. Diha gibuhat mo na ang tanan. Kapahulayan. Ako sang tanawon ha. Awit makalangit saad sa Dios atong tagaan og pagtaga dire lang sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Maayong gabi ni Rinaldo, maayong gabi ug maayong pakiguban ni Maria Presente. Good evening sa tanan nga mga anak sa Dios nga buhay. Salamat sa pagkamatinud-anon mo o Dios nga labing gamhanan. Si Sapre Candelario, maayong gabi Pastor Gideon Candelario on air na ka sa Shiny FM 95.3 Balok Barangay Santo Niño, Tanhay, Negros Oriental. Maupay pagbalik sa Corinti gikan sa Baguio. Maayong gabi sa tanan ang tibok nimo nga pamilya. Si Jonathan si Pida, maayong gabi. Si Wilma Villagantol Palomera, God bless you Pastor. Si Maria Presente, walay gahom ang yawa sa paguba ining mao nga programa nga maong makalig-on hinuon sa among pagtuo. Okay. Si Jocelyn Bagyo, maayong gabi Pastor Gideon ug sa tanang tigpaminaw sa live. God bless. Naginging simpron matud pa amin. Nindot ang mga awit. Si Lini Salisti Labitad, amin Pastor, mauna pod sa akong gipasalamatan og dako sa Ginoo nga sa kadaghang sakit o kalisod kanunay siya nagluwas og nagatiman nato. Si Ninit Suliman, maayong gabi Pastor, request kog song kay buti-buti mo Panginoon. Si Piolo Biliber, hello, maayong gabi dira Pastor, present request song makalangit bisan asa ako mo adto. Si Sasi Kundi, amin tinuod jud nga kita makapahulay diha sa presensya ni Lord sa ihang pagatiman dalaygo ng Dios sa kanunay. Si Gina Kamahalan, maayong gabi Pastor Gideon og sa tibok mong pamilya og sa tanang nagsubaybay ni ining imong programa. Salamat sa Ginoo makapaminaw na pod mi sa pulong sa Ginoo pinaagi kanimo. God will bless you always together with your whole family og kanatong tanan. Request kog song dito sa cross. Si Hob Gabelis Hipos, amin Pastor diha good ta makapahulay kang Hesus. Akong ipadayon na pagpahibalo mga kigsonan kung muad ninyo ng ako ang gipost sa ato ang Facebook, ang ato ang programa ang pulong mo kinabuhi ko nga akong ngalan unya akong profile unya ang ako pagyon nga naong ang gigamit dili na ako. Dunay tawo nga nagamit ana, dunay tawo nga nagama ana. Ako nagtuo nga dunay dili maayong espiritu ang maong tao. To lang yun ang isalig gitugyan sa Ginoo tungod kay ang Dios mga igsuon muganti gyud na sa unsay atong gibuhat ug unsay atong gihimo. Maayong pakiguban ni Inday Dorlin in Cabo Tinsay. Hallelujah, praise God. Kanindot sa awit paabot sa Ginoo nimo Pastor sa iyang katawhan. Si Jocelyn Bagyo, amin, salamat sa Ginoo. Si Eileen Dihardo, maayong gabi Pastor, dalaygon ang Dios sa kanunay, watching in Bacolod City. Tsada biya Pastor, imuhang bagong nimong kompos, makabless baya Pastor. Kay ang minsay sa awit puno sa pagpahimangno sa pagdasig sa mga nangaluya Pastor, dalaygon kaayo ang Ginoo sa ihang
gugma nga walay pagluban. Gikan ni Gmart Villanoca o Dagkila. Okay. Mayo nga pagpaminaw ni Refund live nagka sa 96.7 Upper Lambog Badjan. Ato igsuon nga nano ka dias Badjan. Maayong gabi brother. Sinida Naro Tamba, maayong gabi pastor. Salamat sa mensahe sa imong kanta pastor. Si Real Gara tinuod jud na pastor kay naadjud ka pahulayan kay akong anak gihilantan sa atong Bernay sa gabi nawala ra jud. Salamat sa Ginoo. Mary Jean Sigara from Toledo. Amen no? Salamat kay sa Ginoo. Dalaygon ang Dios. Roldan Laino request song pastor tawag sa pagkabalaan. Si Delilah Maraasin maayong gabi og maayong pagpakiguban ni Merlinda Riambonanza og ni Judith Firalilio. Good evening pastor, first time padyud ko nakatan-aw sa Amitis good evening pastor at sa lahat na anak ni Lord, glory to God. Ang ato rong hisgutan mga kigsunan ang libro sa Hebreo o niya ako ning gisulatan og pagsupak kay usas mga dako nga pulo nga gisgutan diha sa Hebreo pagsupak. So ako ipahibalo mga kaigsuonan ang mingtan-aw diri nga Gideon Candelario o niya ako pag yung naanaw nga gigamit dili na ako dunay tao ang nagkupot anak karon niya dunay tao nga kana bitawng dili maayo ang ihang tuyo muna nga ato ra gyud nang ihangad og isalig sa Ginoo
Ibin sa panahon sa mga apostoles o sa tanang mga tinunan ni Kristo, nananing klaseng ay naning nga mga espiritu. O niya, pila na ni kahigayon mga kaigsunan ng ako ngalan o ang ako ang naong, ang ako ang picture gipangkuha o niya doon na pag miagi pag yung panahon nga nangayog donasyon kay nakuno sila gitukod nga dakong simbahan o niya ako ang gisubay ang maong account mga kaigsunan dili man Pilipino pero kani ang nagkupot ani Pilipino gyud kay kung imuhang i-search mga kaigsunan binisaya raman kini mga binisaya Bisaya mga kaigsunan nakakat-on na sa pag scam. Ako ra gyung idasig ninyong tanan no ato ra gyud idasig mga kaigsunan nga i-block ra gyud na ninyo kay dili na ako para dili mo manlangan no. Si Ginny Naro Mamitis, good evening Pastor sa lahat ng anak ni Lord. Glory to God Pastor. Good evening Pastor Gideon, og tan-aw na sad ko makadasig nga makapalig-on nga mga pulong kinabuhi ko. More blessing and strength, good health always to you and your family. Watching from Minglanilla, Cebu. Okay. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan nga napadayon nga nag-uban og naggiya kanato. Awit makalangit atong taganog pagtagad presensya mo. Diri lamang sa tong programa nga pulong mo kinabuhi ka. Puso ko'y iyong sinisiyasat, buhay ko iyong alam, ang lahat kong lihim, O Yahweh, ay tiyak mo ngang nababati. Ang lahat ng aking ginagawa sa'yo ay hindi lingid. Ang lahat kong lihim, O Yahweh, ay tiyak mo ngang nalalaman. Salamat Panginoon, kilala mo ako. Ako kamong gidasig mga kaigsuonan sa pagkuha sa inyong Biblia o gamito na to ang Biblia di papel sa ato nang naandan nga nakatunan diri sa to nga programa matag sugod na to og basa sa matag libro diha sa Biblia ato gagamitan og Biblia nga di papel. Kaya ang rason atong aron atong makuha og mabasa ang pasiuna o introduction sa matag libro nga naa sa Biblia. Salamat sa'yo, Panginoon. Puso ko'y iyong sinisiyasat, buhay ko iyong alam. Gikan ni Melinda Riambonanza, amen, praise God. Si Daniel Labaniego, taga Negros ako pastor. Siya doon Salvador Benedicto Permico galike ug monitor nimo pastor. Salamat kaayo ni Daniel, ang Dios magpanalangin. Si Marlene Garganera, pagsulay lang na pastor, padayon lang ta diri mo lampos ang mga daotan in Jesus name.
Matod pa sa Biblia, pasagdi ang mga dautan sa pagbuhat og dautan, pasagdi ang mga taong matarong sa pagbuhat og matarong. Kay ang tanan sa Dios gantihan. Muna nga kitang mga taong tarong, mga igsoon kos Ginoo, kailan punta og kinsay taong dili tarong. Sa may angay natong buhaton, maminaw batas mga dili tarong og adto ta maminaw mga tarong. Salamat Panginoon, tinutuwid mo ako. Ikaw lang ang may Si ng Felix Mantog Jubilin, salamat nga nakaabot pa ko Lord. Wow, no? Mayong gabi sa tanan o kanimo pastor, mayong gabi. at sa'yo, Panginoon. Salamat Panginoon, kilala mo ako. Ang lahat ng bagay ay dilingit sa'yo. Salamat Panginoon, tinutuwid mo ako. Ikaw lang ang may alam. Gikan ni Bisinta Panin. Good evening pastor, watching from Liluan, Cebu. Sininit Suliman, amin mapanalanginan gyud ko sa imong mensahe pastor. Wow, no? Salamat sa Ginoo. Ato ta sa pag hisgot sa pulong sa Ginoo mga kigsonan, lamang ako saning ipasod ang awit makalangit nga lahutay. Ato sa ni nga tagaan og pagtagad ang gi-request diri nga awit makalangit lahutay lang. Okay, ato ni nga tagaan og pagtagad. Dili ba may kinutoban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, doon na may utlanan. Usa ayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mulahutan aron makalapang ka sa pagsulay. Kung mongit-ngit man ang mga adlaw mo, ayaw kalimot sa Ginoo. Tanang kabug-at mo, tabangan ka. Ayaw ragyod pagbiya ka niya. Dili ba may kinutoban man ang nan, kalisdanan kasakitan, doon na may udlana. Usa ayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mulahutay aron makalabang ka sa pagsulay.
Dalaigon ang Dios mga kaigsuonan. Dunay mga witing magkalangit dire sa Kalbaryo og kinauhawan kita og ayaw pagduha-duha. Lamang ato ning matagaan og pagtagad human sa mga pulong sa atong buhi nga Ginoo. Gikan isa kundi kini kantaha pastor una pa lang nako kadungogs na bless jud ko og maoto permi nako maminaw ani imo programa. Salamat sa Ginoo imong kinabuhi og ani maong programa nga maghatag og pagkaon sa mga kalag. Sa pulong sa Ginoo nga imong giwali kanunay. Dalaygon ang Dios. Magpanalangin kanimo Sister Sasi kundi. Pasensya na po pastor kay karon na pod ko nakalantaw sa live kay galuko ang connection po gikan ni Bibi Manlapas. Okay. Si Daniel Baniego. Salamat gyud pastor kay imong gyud gikanta ang request nako. Salamat kaayo ay sapayan. Welcome no. Pastor pwede prayer request sa akong manghod nga si Sister Akira Manokan mga nagsakit og iya ulo. Okay, ako na nga dadon sa mga pag-ampo. Si Gregorio Caring. Good evening Pastor Gideon. Magplano mi motambong na ay okasyon diha seminar ba para madasig magawa pod mi. Okay. Asa inyo ha Gregorio Caring, asa mo dapit? Si Delsa Gumaid, salamat sa Ginoo nakatanaw na pod ko nindot kaayo imo kanta pastor usahay mo hilak ko sa kaayo sa Ginoo. Ako inya tong kantahog balik tong pahulay, makapahulay. Si Bimi Manlapas, maayong gabi ako naning nabasa no. Si Alvin Torion Abilianosa, good evening Pastor Gideon Candelario, nakaabot ko sa live nimo. Tagsa na lang kay ko makasubaybay sa imong live kay medyo busy sa study. God bless. Pastor, ampingan ka sa Ginoo always. Lahutay lang gyud ta. Gikan ni Girly Salvia Pigalan. Oras na mga kigsuonan sa paghatag og panahon sa pagbasa sa pulong sa Dios diha sa libro sa Hebreo. Atong ablihan mga kaigsuonan ang Biblia diha sa libro sa Hebreo. Sunod sa Pilimon. Ang sulat alang sa mga Hebreo. Ang sulat alang sa mga Hebreo gisulat ngadto sa usa ka pundok sa mga Kristohanon nga namiligro nga mobiya sa Kristohanong pagtuo tungod sa giatubang nga nagkadakong pagsupak. Gidasig sila sa tagsulat diha sa ilang pagtuo pinaagi sa pagpakita nga si Hesukristo maoy tinuod og katapusang pagpadayag sa Dios. Sa iyang paghimo niini gipakita niya ang tulo ka dagkong kamatuoran. Si Jesus mao ang walay hinungdan ug walay katapusang anak sa Dios nga nakakat-on sa matuod nga pagtuman sa Amahan pinaagi sa pag-antos nga iyang nahiaguman ingon nga anak sa Dios. Si Jesus labaw sa mga propeta, sa mga anghel ug kang Moses mismo. Si Jesus gipaila sa Dios nga mao ang walay katapusang pari labaw kay sa mga pari sa daang kasabutan. Pinaagi kang Hesus ang magtutuo maluwas gikan sa sala, sa kahadlok ug sa kamatayon. Si Jesus ingon nga pangulong pari maoy muhatag sa tinuod nga kaluwasan nga gihatagag landong sa mga seremonyas ug sa mga gihalad nga mananap sa tinuuhan sa mga Hebreo. Pinaagi sa pagsaysay sa panig-ingnan sa pagtuo sa pipila ka bantugang tao sa kaagi sa Israel. Dias kapitulo 11. Nangaliw po ang tagsulat ngadto sa iyang magbabasa sa pagpabiling matinud-anon sa kapitulo 12. Giauhag niya
sila sa pagpadayon sa ilahang pagkamatinud-anon hangtod sa katapusan, sa pagtutok ngadto kang Hesus ug sa pagantos sa mga kalisdanan ug sa paglutos nga miabot kanila. Gitapos ang maong basahon pinaagi sa mga tambag ug pasidaan. So dinhi giklaro mga kaigsuonan, dili lang di ay bag-o kining mga pagsupak. Sa panahon sa mga apostoles o sa mga unang mga magtotoo o mga tinun-an ni Hesukristo, diha sa dagkong pundok, dako nga grupo sa Kristohanon nga pagtulunan mga kaigsuonan, duna na di ay mga panghitabo nga diin atong masaksihan sa atong panahon karon, nga dunay mga simbahan nga ang ilahang mga sakop kana bitawng milaylo na sa pagpangalagad, milaylo na sa pagkamatinud-anon. Even sa panahon sa mga apostoles like ni Apostol Pablo, dunay ni mga simbahan mga kaigsuonan nga nahanaw na ang pagkamatinud-anon, nahilis og naghuwagtang na ang pagkamatinud-anon sa pagbuhat sa mga buluhaton nga ilang nakatunan. Usa sa pinakabantayanan mga kaigsuonan nga gipakita dinhi sa Hebreo, kining pulong pagsupak. Ang pulong pagsupak mga kaigsuonan, usa kini ka espiritu nga dili gyud makapahimaya sa Dios. Makasamok, makalangan, makaguba sa mga buluhaton, diin gipundar sa Dios sa kinabuhi sa iyang mga alagad. Daghan nga mga ilhanan nga gipakita diha sa balaang kasulatan mahitungod sa espiritu o sa kinaiyang masupakon, nga kung imong tan-awon naana sa kinabuhi sa mga tao ug atong gipangayo o giampo o gisalig sa Ginoo nga kining espiritu sa pagkamasinupakon dili nimo abot sa imong kinabuhi, dili nimo kana bitawng dili nimo puyo sa atong kinabuhi. Dunay mga libro diha sa Biblia o mga sulat diha sa Biblia mga igsuon nga nagpakita kanato og mga ilhanan aron makailata sa mga tao nga duna sa espiritu sa pagkamasinupakon. Usa kini ka mga pamaagi aron makalikay ta, aron dili mahimong kawang ang atong mga sakripisyo ug mga paghago diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Mao ni usas angay natong hisgutan mga kaigsuonan. Sa dili pa nato hisgutan kanang mga ilhanan, unsaon nato pag-ila sa tao nga naan niya ang espiritu sa pagkamasinupakon, ato sang basahon ang kapitulo 1 bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 3, kining tulo ka bersikulo nga gihatagag uluhan ang mensahe sa Dios pinaagi siyang anak. So dunay mensahe ang Dios, Amahan, pinaagi siyang anak. Sa karaang panahon, ang Dios sa makadaghan og sa nagkalain-laing paagi misulti sa atong mga katigulangan pinaagi sa mga propeta. Apan niining katapusang mga adlaw, misulti siya kanato pinaagi sa iyang anak. Pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang tibuok nga kalibutan o gipili siya aron manag-iya sa tanang butang. Naglarawan siya sa himaya sa Dios ug diha gayod kaniya ang kinaiya sa Dios. Siya maoy nagkupot sa tibuok universo pinaagi sa iyang gamhanang pulong, tapos nihugasi ang mga tao sa ilang mga sala, milingkod siya sa tuo sa Dios didto sa langit. Sa pulong sa Dios mga kaigsuonan diha sa kapitulo 1
bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 3, diha giklaro mga kaigsuonan nga duha ra gyud kahut-ong ang Biblia. Karaang kasabutan or karaang panahon, daang kasabutan o daang panahon, daang kasabutan o bag-ong panahon or bag-ong kasabutan. Maunay Old Testament, New Testament. Wala na gyoy sumpay pa ana. Kung doon na may mga libro nga gidugang sa Biblia gawas sa revelation or gipadayag, dili na gikan sa Dios, gikan na nas doktrina sa simbahan. So kung dunay magwali nato mga igsuonan o kung dunay mo share mahitungod sa pagtuo pulong mga igsuon nga nagdala og Biblia, unya dunay mga giduga nga mga libro dihas ilang propeta. Maunang naay mga propeta sa karaang panahon sa wa pa mahuman og makumpleto ang Biblia. Pero sa katapusan wala na lain. Ang giingon dinhi apan niining katapusang mga adlaw misulti siya kanato pinaagi sa iyang anak. Wala siya moingon pinaagi sa iyang mga anak. Pinaagi sa iyang anak. Unya pinaagi kaniya. Pinaagi sa iyang anak gibuhat ang pinaagi sa iyang anak. Pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang tibuok nga kalibutan o gibuhat siya aron manag-iya sa tanang butang. Unya giatagan niya og gahom og matod pa dinhi mga igsuon kus Ginoo pinaagi kaniya
gibuhat sa Dios ang tibuok kalibutan o gipili siya aron manag-iya sa tanang butang, naglarawan siya sa himaya sa Dios og diha gayud kaniya ang kinaiya sa Dios. Siya maoy nagkupot sa tibuok universo pinaagi sa iyang gamhanang pulong. Una niingon si Jesus, gihatag sa Amahan ang tibuok authority sa langit ug sa yuta. Diyas kawanangan si Jesus ang nagbuot. Si Jesus, mga kaigsunan, ang gitagaan og authority. O niya dinhi sa maong libro, mga kaigsunan, gipahinumduman ta nga ang tanang mga butang makita og dili makita. Kay moingon tang tanang butang, mga kaigsunan, makita og dili makita. Doon na may mga butang gud nga dili nato makita. Kanang tanan gibuhat na pinaagi kang Hesukristo. Kini gisulat o gitin-aw sa libro sa Juan. Kung atong basahon, mga kaigsunan, ang libro sa Juan, pwede ra gyud ninyo nga gamitan na nato og Biblia nga naa sa cellphone, kay mas maayo man pud tong naagyod sa cellphone kay dali ra man kaayong ablihan. Sa Juan kapitulo 1, diha giklaro o gisaysay ang gibuhat ni Jesus o ang mga buhat ni Jesus. Sa wa pay nabuhat bisan usa, bisan unsa, wala pay nabuhat bisag unsa. Makita man og dili makita, wa pagyoy nabuhat. Ang pulong diha na. Ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios. Sukad pagayod sa sinugdan ang pulong uban sa Dios, pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang tanan ug walay bisan usa sa tanan nga nabuhat nga dili pinaagi kaniya. Diha sa pulong ang kinabuhi ug ang maong kinabuhi mao ang kahayag sa mga tao. Mao bitaw nang naakoy awit nga nakompos, mga kaigsunan, diha kang Hesus wa nay pangitaon pa. Wa na kay pangitaon pa kung naa na si Hesus sa atong kinabuhi. Kalipay, kalinaw, panalangin, kadagaya, katagbawan, naa na kang Hesus nato kining tanan makaplagan. Sa unsa ba nato makaplagan ang tanan nga naa kaniya? Makaplagan lamang nato kung hingpita nga musunod og magkinabuhi sa mga pamaagi ni Hesukristo. Lamang daghan nga mga Kristohanon sa panahon nga gisulat kining maong libro sa Hebreo, nga mga Kristohanon nga matud pa dakong pundok sa mga Kristohanon nga kanabitang murag nagkahilis ang ilang pagsalig, nagkahilis ang ilang pagtuo, nagkahilis ang ilang paglaom ug ang gugma sa pagpangalagad sa Dios, diha kang Kristo Hesus tungod sa dagkong mga pagsupak. Dili gyud kalikayan, mga kaigsunan, kung magtan-aw ka og mga simbahan. Mga simbahan gani nga majority mga supakiro, di gyud na mulambo. Di gyud na muswag. Mahilis yun na siya. Pero ang mahitabuan na malain tong matinud-anon, malain sad ang dili matinud-anon. Kumbaga magkuyog-kuyogay na sila. Magkuyog ang mga matinud-anon, magkuyog sad ang mga taong dili matinud-anon. Magkahiusa ang mga bagulbulan, magkahiusa butong dili mga bagulbulan. Muna nga si Apostol Pablo nagsulti nga mas maayo nga magkabahin-bahin mo kay aron mailhan kon kinsa gyud ang tinuod nga nagsunod kang Kristo. So kining pagkabahin-bahin, mga kaigsuonan, nga atong makit-an og masaksihan diha sa nagkalaing mga pundok ug mga kasimbahanan, dili lamang diri sa ato ang nasod nga Pilipinas, lakip ang uban pang mga kanasuran, doon na mga simbahan nga nagkabahin-bahin. Usa sa mga kanagyong ugat no sa pagkabahin-bahin
una gyud nga ugat or una gyud nga mga hinungdan kining espiritu sa pagkamasinupakon. Naa gani na sa inyong simbahan or diha sa simbahan, majority gani ang mga espiritu nga masinupakon, mga igsuon kos Ginoo, munay sama sa panahon ni Jesus nga sa dihang nagwali siya sa Nazaret. Walay ni dawat niya, puro ni supak niya. Siyang gibuhat miadto sa Galilea. Even sa ubang mga libro sa Biblia, dunay mga propeta nga nagwali sa mga mensahe sa Dios. O niya dili siya dawaton sa iyang kaugalingong lungsod, adto siya ipadala sa laing lungsod. So dili na siya bag-o nga kahimtang, mga igsuon kos Ginoo. Kining espiritu sa pagkamasinupakon kinahanglan makailatani aron dili mahimong kawang ang atong mga sakripisyo, aron dili mahimong usik ang panahon. Usa nga angay natong buhaton mga kigsunan ang pagmatngon. Kay naay mga tao nga muuyon nimo karon, mudayeg nimo karon, apan mudaot nimo ugma, musupak nimo ugma. So unsaon man nato pag-ila niining klase nga espiritu aron makalikay ta. Kay ang gipakita diha sa pasiuna sa Hebreo, mga igsuon, kon majority diha sa simbahan ang espiritu nga masinupakon, magkaluya ang pagtuo. Mao ni gipakita mga kaigsunan sa libro sa Hebreo nga nagkaluya ang mga pagtuo sa mga Kristohanon. Matod pa sa pasiuna, nag-ingon dinhi, gisulat ngadto sa usa ka pundok sa mga Kristohanon nga namiligro nga mubiya sa Kristohanong pagtuo. Nganong daghang mga Kristohanon nga mibiya sa ilang Kristohanong pagtuo tungod sa giatubang nga mga nga nagkadagkong pagsupak, nagkadagkong mga pagsupak kanang nagkadaghan. Murag nanakod-takod mga kaigsuonan to mga espiritu nga masinupakon. So lisod kaini nga dumalahon mga kaigsuonan, lisod kaayo ni nga tudluan og walihan. Pero nindot kay mga kaigsuonan diri sa tong programa, sa ako nang gikaingon, ikaw ug ako mga pinili ta. Dalaygon ng Dios. Sa ako nang gikaingon, ang mga dili pinili mga kaigsuonan, kumbaga ang dili parihog espiritu, dili gyud na magdugay sa pagkuyog.
Ruan, mubahin-bahin. Kana bitang muni usas mga pamaagi aron mailhan nato kining espiritu sa pagkamasinupakon. Kana bitang ija-ija diha sa mailhan na matugkad nato na sa panahon kung naay mga selebrasyon diha sa simbahan. Mga ija-ija bitaw, walay pagpakighiusa. Usanas mga ilhanan nga kanang espiritu sa maong tao naa sa espiritu sa pagkamasinupakon. Ibin sa kanabitang ibin sa mga trabaho di sa simbahan, dunay mga kinaiya nga dili gusto siya nga mosunod sa gustos pangulo. Kana bitawng bahinon ang unsa may makaingon pananglitan na sa matag selebrasyon doon na magyunay meeting magyuna unya gikauyunan o giagrihan sa pangulo. Simpre sa simbahan gyud doon na magyunay before ang selebrasyon, doon na gyunay meeting nga pagahimuon. Ni usa sa mga muhatag gyud ana conclusion ang pangulo sa simbahan, ang gibutang sa Dios nga pangulo. Usag yun na maog yun na mu-approve ug dili na aprobahan, dili yun na dapat matuman. Kay kung dili gani paminahon or dili na gani matuman ang giaprobahan sa pangulo, ang mahitabo ana mga igsoon, malayo na ang presensya sa Ginoo. Ang mahitabuan na presensya sa kagubot, presensya sa kanang kasamok. Muna diha sa mga kasimbahanan, ang pinakabantayanan, ang pinakaampinganan, ang pag-uyon gyud sa labaw, kay siya mo'y gibutang sa Dios. Gani gipahinumduman gyud taan ang tanan diha sa mga sulat diha sa Biblia nga ang mga pangulo higugmaa ug tumana ang ilang mga sugo kay wala na sila'y pahulay. Monay problema mga kaigsonan kung diha sa simbahan ang matuman ang kongregasyon, dili ang magwawali, dili ang magtutudlo. Usas mga problema sa simbahan, ang simbahan ang hinahanglag magtutudlo. Pero sa diha nga duna nay mga selebrasyon, muni usas akong nabantayan nga wala mahimao bitaw, wala mauyon sa Biblia, wala mahaum gyud sa Biblia. Ang simbahan, ang mga tao sa simbahan nang hinahanglan magtutudlo, nang hinahanglan magwawali. Pero sa panahon dunay mga meeting, dunay mga selebrasyon nga paghimuon, dili ang magtutudlo o ang magwawali maoy matuman. Apan salamat sa Ginoo nga dunay mga simbahan nga diin ko gi-welcome, diin ko gipadala sa Dios aron pagatod og mga mensahe. Nga makita nako nga ang mga sakop sa simbahan nag-agad ug naghulat sa sinyas, sa kaman, sa magtutudlo or sa magwawali sa among simbahan. Makabless kayo.
samtang magsudong ko sa mga simbahan nga inana og kahimtang, makaingon ko nga, praise the Lord. Thank you, Lord. Malipay mi mga kaigsuonan nga magsudong. Kung kami nga nalipay nga magsudong, unsa pa kaha ang Dios nga nakakita sa tanan. Muna, bless kaayo ang simbahan mga kaigsuonan. Kung sa tanan nga kalihukan buluhaton sa simbahan, mapakrusada, ma-evangelism, ma-feeding ministry, unsa pagyoy mga buluhaton diha sa simbahan, ang giagad ang magtutudlo o ang magwawali sa maong simbahan, kumbaga ang pastor diha sa simbahan, moingon gyud kong bless kaayo ng simbahan na. Pero kung ang magwawali o ang magtutudlo, mutingog ra nagpawalihon, mutudlo ra nagpatudloon, pero sa mga kanabitang kalihukan diha sa simbahan, ang congregation mo'y giagad, dili na maoy haom sa balaang kasulatan. Dili na maoy insakto sa pamaagis Ginoo. Mao na nga sa inyuhang simbahan, kung ang kahimtang sa inyong simbahan mga kaigsuonan, dili ang pastor o dili ang magwawali o dili ang pangulo ang giagad sa tanang mga sakop diha sa simbahan, usanas mga ilhanan nga naay mga espiritong supakiro diha. Og maunay bantayanan kaayo, kay maunay ugat o gamot nga murisultas pagkabahin-bahin o murisultas kanabitang pagkasamok sa trabaho diha sa simbahan. Unya muhari na nang mulutaw na ng kahakog diha. Bersikulo 18, kay ang nagbuhat ni ining mga butanga wala mag-alagad kang Kristo nga atong Ginoo, kundili sa ila lamang kaugalingong kahakog. Unya dunay footnote diha sa Griego sa iyang tiyan. Gilimbungan nila ang mga ubos ug salabutan pinaagi sa matahom nilang mga pulong ug pag-ulog-ulog. Sa munay bantayanan kaayo diha sa simbahan. Og mao na gani nay maghari mga kaigsuonan, ang gipakita sa pasiuna diha sa Hebreo, daghang mga pagtuo sa tao nga mapiktuhan. Magkahinay. Dunay mga siguro dunay mga Kristohanon moingon nga unsa man ni Kristohanon gubot lagi. May pamay dili Kristohanon kay dili pa man gubot. Kay ngano man, dili man ang magwawali o magtutudlo ang giagad, kundili ang ilamang gusto. Kung daghang mga opisyal diha sa simbahan, lain-lain o gusto, lain-lain gusto niya, lain-lain gusto pud ari, lain gusto pud ari. Ang mahitabo ana mga kaigsuonan, magkaguliyang ang simbahan. Unya ang pinakamakululoy ana, ang giila nilang kunuhayng pangulo. Pero maoy giulo-uluhan. Lahi man mga kaigsuon na naay mga simbahan nga miila nga naa sila'y pangulo, pero maoy ilang giulo-uluhan. Kumbaga, gitawag ra nilang pangulo, pero sila mo'y nagbuot. Inana na siya. Pero bless kayo ang simbahan nga dunay giilang pangulo, unya giagad nila sa tanang kalihukan diha sa simbahan. Ang Dios makapamuhat ug ang Dios makapanglihok ana nga klase nga simbahan. Pero kung daghan gani ang paminaw diha sa simbahan,
gubot kay na nga klase nga simbahan. Unya maunay nahitabo mga kaigsunan nga magsugod na ng mga supak-supak. Diha sa karaang panahon mga kaigsunan, doon na mga gipakita nga mga ilhanan sa mga tao nga gisulayan sa Dios. Ug sa dihang gisulayan sa Dios, milutaw ang mga kaigsunan sa ubang pong simbahan. Now sa mga katawhan sa Dios sa unang panahon sa mga Israelita, diha sa bersikulo or kapitulo 17 sa libro sa Exodus, gisulayan ang mga katawhan o gidala sa Dios dito sa kamingawan, gitawag ni diserto. Kanang kamingawan mga kaigsuonan, diserto na siya, wa gyoy lasang, way kuan gyud na, walay tubig. Unya sa dihang ang mga tao, ang mga Israelita nga nagkampo didto, unya ang nagkampo ra ba mga kaigsuonan, maayo lang kog mga puro ni sila mga lalaki. Naabiya ang mga babae, naapod ang mga bata, muagi gyud sila kalisod. Unya ang ilahang mga mulo dinhi mga kaigsuonan, kulang kay silang tubig. Sa dihang nagkampo na sila dito sa kamingawan, nakabantay sila nga wala sila mainom, reklamo dayon sila kang Moses. Lahi ng reklamo, lahi po ng hangyo. Usas mga ilhanan mga kaigsuonan nga ang tao dunay espiritus pagkamasok pakiro, kanang dali ng mo reklamo. Lahi ng reklamo, lahi sa ng hangyo. Kanang moingo nga, Moses, kanang uhaw na mi kaayo, asa man ta pwede makakitag tubig? Kanang mangutana ka ba? Magpakisayod kaysa kana bitang reklamo. Nganong gidala mami diri? Di ba?
Naagay munay usas mga ilhanan or mga pamaagi aron pag-ila kung naa ba na say espiritus pagkamasinupakon. Muna nga ang mga pastor before nila saligan or ipiyal ang buluhaton, ilan ang sulayan sa makadaghan. Pero kung ang tao gani mga kaigsuonan sulayan o niya mugara, amo na say mga ilhanan nga mulutaw na ng pagkasupakiro. Even sa panahon sa mga apostolis, si Pablo mingtambag yun sa ihang mga kaabag ni Tito, ni Timoteo, uban sa pang mga kaabag ni Apostol Pablo, nga kung unsa gani inyong nadungog, ayaw na ipasa basta-basta. Ang inyong nadungog gikan kanako, ang inyong nakatunan gikan kanako, itugyan ninyo kini sa mga taong kasaligan. Ang mga taong kasaligan dapat nasulayan na kini sa makadaghan. Dili man ta mailhan nga kasaligan, dili sa ta mailhan mga kaigsuonan nga matinud-anon, kung dili ta moagig mga kalisdanan. Muna nga kung duna may mga kalisdanan nga atong maagian, usas angay natong tipigan ang mga pamaagi sa Dios, ang mga pulong sa Dios, ang kinaiya sa Dios. Atong gamiton ang kinaiya sa Dios. Kay ikaw ug ako nakabato naman tag kinaiya. Na naman tay kinaiya sa Dios. Bisan kinsa katong nahiusa kang Kristo, nakabato na sa kinaiya ni Kristo. Galacia kapitulo 3 bersikulo 27 gikan sa 26, 27 hangtod sa 28. Kitang tanan nakaambit na sa kinaiya ni Kristo. Monay ato ang gamiton ang kinatibuk ang kinaiya ni Kristo, pagka mapobsanon, pagka mapailubon, pagka matinud-anon. Kung doon na may mga pagsulay, mga kaigsuonan des pagpangalagad, usa nga angay natong gamiton ang kinaiyang mapaubsanon, kinaiyang mapailubon, lubos sa tanan, kinaiyang madinawaton. Pero kung naa diha sa inyong simbahan, dali kayong musupak, dali kayong mureklamo, mga tao na nga ang espiritu masinupakon. Unya, kung maunay magdaghan diha sa inyong simbahan, maapiki kaayo ang mga buluhaton diha simbahan. Mukalitra nagdaghan, mukalitra sad nagkawagtang. Unya, ang makaluluoy ana ang pangulo. Ngano man, daghan nga mga sakripisyo nga makawang. Daghang mga sakripisyo nga mausik. Mao na nga alang sa mga nagdumalag mga simbahan, magbantay gyud mo sa mga tao nga dunay espiritus pagkamasinupakon. Mas maayo bantayan ug matud pa ni Apostol Pablo, dapat likayan. Atong basahon ang Roma kapitulo 16, unsay tambag ni Apostol Pablo? Hangyuon ko kamo mga igsuon nga magbantay ug maglikay kamo niadtong mga taong mubahin-bahin ug musamok kaninyo pinaagi sa pagsupak sa mga pagtulunan nga inyong nadawat. Nagani mga sakop diha sa inyong simbahan nga magpamaumao, unya moranog siya nay magtutudlo, siya nay magwawali, maunay mga taong angay likayan og dili dapat piyalan og buluhaton, kay maunay makapawagtang sa pagtuo sa uban. Dili malig-on
Una nga diha sa Hebreo nagkahilis ang pagtuos sa mga tao. Sa Kristohanon nga kalihukan nagkahilis. Nya dalaygon ang Dios mga kaigsuonan nga tungod sa iyahang kahingawa ug sa iyahang gugma ug kaluoy, iyang gibilin kini maong mensahe alang sa mga Kristohanon nga sama og kahimtang sa mga tao nga naas Hebrewanon or sa libro sa Hebreo. Diha sa inyong simbahan, kung majority gani ng mga kanang mag-edya-edya, kana bitang walay pagtinabangay, dili kantigong mo konsulta diha sa ilang pastor, sa ilang magtutudlo, kana dili bitaw kantigong magpakisayon. Kung sa Binisay abas sutoy lang ang agi. Dili mangonsulta sa ilahang pastor, unsaon man ni pastor, unsa may akong ikatabang, kanang naabagay mga taong magpamaumao. Makita mo mga tao diha sa inyong simbahan nga magpamaumao, bantay na ninyo, kamao nay magdalag samok sa buluhaton sa Ginoo. Mahitungod sa mga krusada or sa mga kalihukan sa inyong simbahan, na amo ginay mga kalihukan na simbahan na ay mga tao diha nga magpamaumao, ya magsalig sa kwarta, magsalig sa ilahang unsay naa nila, mga tao nang dapat likayan. Kay daghan nga mga buluhaton nga maparalyze tungod anang klaseng espiritu. Niya kusog nang mutubag-tubag, dili mo tuman sa mga lagda. Dunay mga lagda dili na nila tumanon. Munay mga kinaiyas sa mga taong supakiro. Nya padayon nang makighagit sa mga authority. Kumbaga dili na mo ila og authority. Dili na mo ila og mga pangulo. Gusto na sila maoy-moy pangulo. Naagyon ng mga tawhana inana. Kay nga naman, maunay gipakita diha sa libro sa Hebreo. Diha sa Episo Kapitulo 2, mga kaigsuonan, si Apostol Pablo nagsulat ni ining maong libro. Ingon siya diha sa Kapitulo 2, versikulo 2. Gisunod ninyo ang daotang pagkinabuhi sa kalibutan, ug ang mga pangulo sa mga kagamhanan diha sa kawanangan, ang espiritu nga maoy nagmando sa mga tao nga misupil sa Dios. So daan pa lang dito sa panahon ni Apostol Pablo sa mga kasimbahanan diha sa Episo, imbes mosunod sila kang Pablo or maminaw sila sa mga pulong sa Dios nga giwali ni Pablo, tua sila misunod sa mga taong misupak pod sa Ginoo. Sa ako nang gikaingon kanang mga espiritos pagkamasupakiro, magkuyog group na sila. Mag-uban na sad na. Mao na nga ingon si Apostol Pablo, maunay inyong bantayan.
ipasurinder ang tanan sa Dios. Mao ni bantayanan. Kay usa sa mga teaching mga kaigsonan nga ang kabaguhan process. Yes, di gyud na nato kanang mataguan ang kabaguan process. Pero sa panahon nga ang tao magsugod diha sa kabaguhan, unya duna sa mga dili maayo nga wala niya ikasurrender sa Ginoo, kumbaga Kristohanon nga dunay tinaguan, maunay ugat, maunay sinugdanan gyud nganong naa sa espiritus pagkamasinupakon. Mao ni timan-an nato nga sa atong kinabuhing Kristohanon, na ganitay sala nga gitaguan, na ganitay bisyo nga gitaguan, timan gyud ni. Inay mong tapad, timan ini. Inay mong tapad, timan Kristohanon gani, niya duna kay sala nga imong gitago-taguan. Maunay sinugdanan gyud. Kumbaga anha na muagi ang espiritus pagkamasinupakon. Mura na siya og kanang kabantay mo ng kagaw, manganak-nganak, manakod-takod, daling mo kuyanap. Munang unsay angay natong buhaton kitang mga Kristohanon nga nakabantay? Prayer. Lord, protection ni me, ilayo me, mo na gitudlo sa atong Ginoong Hesus. Ilayo mis mga taong manunulay, mga taong gihari as panulay. Kay di man ta magmalinawon, nangay tagkalipay, nangay tagkalinaw, unya ang imong mga kauban way kalinaw, ikaw mismo maapektuhan. Di sad ka malinaw. O niya, kung ang tao dili malinawon, mga kaigsunan, lisod kayo ang pag-uswag ug ang pagtubo sa pag-alagad sa Ginoo. Mao nay mga hinungdan o rason nganong dunay mga tao nga miingong Kristohanon apan wala muuswag sa ilang pagkakristohanon. Nagpabiling bagulbulan, reklamador diha sa ilang mga kasimbahanan. Unya, unsay maapektuhan sa gipakita sa libro sa Hebreo sa Pasyona, ang maapektuhan ang atong pagtuo. Dili na kanabitaw imbis maligon, magkahanap ang imong pagtuo. Muna nga kung imong tan-awon ang libro sa Hebreo, wala tay dapat laing tutukan, wala tay dapat pangtutukan. Si Jesus lamang. Kay magsugod na kagtutok atong mga tao nga nanay mga espiritus pagkamasinupakon, maluya man ka. Muna inay mo tapad, ayaw tutok og taong masinupakon. Si Pablo miingon, sunda ko ninyo, ingon nga ako nagsunod kang Kristo. So sa may angay natong buhaton, mangita tag mga tao nga tinuod nga nagkinabuhi og nagtudlo sa mga pulong sa Ginoo. Pero kung naay mga tao nga dunay personal nga agenda, personal nga interes sa ilang pag-alagad sa Dios, bantayanan kay na. Kay maunay muguba sa imo unyang pagtuo ug pagsalig sa Ginoo. Munang dire sa itong programa, ikaw ug ako gipahinumduman sa Ginoo, pilion gyud nato ng atong mga higala. Pilion nato ng atong ikauban. Inay mo tapad, pilian ng imong ikauban. Pilian ng
imong himuong barkada. Kay number 1 na nga maka-pa-impluwensya sa imong kinabuhi kung di ka magbantay. Tutok ra gyud ta kang Kristo. Buti pasabot, pangitao na to ng mga tao nga walay laing gipataas kun dili si Kristo. Sa Kalbaryo, awit makalangit mga kaigsuonan, diri lang sa atong programa ngang pulong mo kinabuhi ko. Gika ni Noel Pinunia, amin tumpak yun ka pastor. Salamat sa Ginoo, dalaygon ang Dios. Nagpakaon ingon Pastor Gideon pakitang tao. Gika ni Rizal. Amen gyud ka ko ana pastor gikan ni Noel no Pinunia. Dati ako puno ng Sister Teresa TC matud pa maugyod pastor na ako'y nailhan nga pastor so pakiro kay gidili iya ang pagpangamuyo murag yawa si Ginoong Hesus nangamoyo gani to tanuman sa man di man ako masap. Sige. Isinuko ang lahat ng kasalanan ko upang ang buhay ko. Si Pastor Eliser Godines, no? Si Jerry Canada, Brother Minaw, ta Pastor Gideon. Salamat kayo sa inyong panahon, ang Diyos magpanalangin. Akong balikon tong awit makalangit nga pahulay, o makapahulay. Pinubos mo sa iyong dugo, nilinis mo ako, o aking Diyos, kay buti mo. O niya ako tong awiton pod mga kaigsuonan katong awit makalangit nga si Jesus atong higala, pili ang imong higala. Ikaw ay napako sa krus ng Kalbaryo. Usas akong ik-advise sa matagusa mga kaigsuonan kung makailam mo mga tao nga supakiro, palay na ninyo. Palay Kay dili gyud na makatabang aron ka malig-on og madasig sa imong pagtuos Ginoo. Gani mao nay mao gyud na nay mo biran nimo kay mo takod man na. Di man ha. Kung di ka maka-impluwensya, ikaw mo'y ma-impluwensyahan. Mao nang mintras sayo pa dapat maglikay nata. Laging alipin na sanlibutan, nalulong sa kalayawan. Ngunit ako'y lumapit sa iyo, isinuko ang lahat ng kasalanan ko upang ang buhay ko'y baguhin mo. Si Gregorio Kiring di ami dapit sa Hinunangan Southern Leyte Maranatha Libas Church. Sige. Good evening Pastor, I'm watching from Andap Laak Davao de Oro. Sa iyong Si Bimi Manlabas, good evening sa tanan na ako FB gi-invite ko kamo para makapaminaw sa pulong sa Ginoo. kay buti mo, Si ang iyong Napoleon Romano Dinglasa, maayo ka papas magwali ka apil ka sa giwali mo. Tagsaragyod ang pastor nga muamin sa mga giwali. Karamihan na pastor dili iapil ang ilang mga sarili, feeling banal. Salamat sa Dios. Mao gyud no. Sakto gyud Manong Napoleon. Salamat kayo sa imong pagtumbaya. To God be all the glory. Salamat sa pulong sa Dios. Dalaygon kayo ang Ginoo sa matagusa. Salamat Pastor Gideon sa imong kinabuhi. Na-bless kayo mi sa imong mga wali. Kanunay ubanan ka, kanunay sa Ginoo. ang iyong buhay ay di Awit makalangit mga kaigsuonan, ako aning i-share pagbalik nga gihatag sa Ginoo makapahulay. Diha kang Kristo kita makapahulay.
kinabuhita, dunay nag-atima dinhi sa kalibutan. Kita gibantayan, busa padayon ta sa pag-alagad niya, diha sa pagsimba. Magkahiusa kita, dili na to kalimtan, magtinabangay kitang tanan, buhat ug maayo kigat kita gantihan. Walay laing magbalantay, giatiman pagyot ta kanunay kang Hesus. Ikaw ako makapahulay kang Hesus, ikaw ako makapahulay. Pinging kinabuhi mo, ang pinging kaugmaon mo, ang pingi ang tanan, ang anak kanimo, tanga anak ka, ilan rata, busa ang pingi,
kay may oras paning lanta. Siguro nga magpagamit ka sa gabuhat mo, kay may katoyoan siya, paminaw yun. Samtang buhi ka pa ni Jesucristo, kay sugilan ka, ayaw talikdi ang ay unungan ka, Kristo atong higala. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan, medyo hinay na usab akong signal diri kay nibalik ang pag-ulan diri sa amo ang lugar. O nata sa panamilit, apan sa dili pa ko manamilit mga kaigsuonan, magpasalamat ta sa Dios sa iyahang mga pulog, mga mensahe nga atong nadunggan o atong nakatunan sa ato ang pakig-uban niining ato ang programang ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin kanatong tanan, magampo ta. Amahan namo nga Dios nga magkagagahom, mapasalamaton kami sa among pagsugod sa pagtuon, pagkatuon sa imong mga pulong diha sa libro sa Hebreo. Amahan, dalaygon ka nga Dios nga among gialagaran, nga nagpahinumdom, nagpasidaan, nagpahimangnog, nagtudlo kanamo aron kami mahimong mainandamon ug masinangkapan sa pag-atubang sa unahan sa among kinabuhi. Padayon kang nagabless kanamo ug among itugyan ug among isalig diha kanimo ang among kinabuhi. Padayon ka maghahatag kaayuhan ug maghatag kapag-uhan ug labaw sa tanan, panalangin, pagtagbo sa tanan nga naay mga panginahanglan amahan sa imong katawan. Among isalig diha kanimo among kinabuhi, samtang kami mamahulay, ikaw Dios magauban, magaproteksyon. Dalaygon ka nga Dios nga magauban kanamo karon og hangtod sa among pagbalik. Ikaw Dios amo ang dalangpanan, tugyanan sa among kinabuhi. Diha lamang kanimo ang tanan, mga pagdaig, pagpasalamat, himaya alang lamang kanimo sa ngalan ni Jesus. Amen og amen. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan, nagpanalangin ka nato ug naguban ka natong tanan. Kini igsuon Pastor Gideon moingon na usab sa ato nga programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless and good night. Pagday mag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalay mga pagday mag-aawit kanimo amahan